Maayong adlaw mga kapatid, ay abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipasa na sa task force sa Department of Justice ang mga nakuhang ebidensya sa National Bureau of Investigation kalabot sa investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Sumala ni NBI Director Jaime Santiago, ang DOJ task force na ang motanaw ug mo-evaluate sa ebidensya ug sila na usab ang magtanaw sa posibilidad sa pagsaka og kaso sa Ombudsman ug Sandigan Bayan. Sa pagdubag sa media, giingon ni Santiago nga wala sila'y mahimo kabahin sa nahimutangan ni Representative Zaldico tungod kay wala pa man kini warrant of arrest. Iyang gibutyag nga apil usab ang building sa NBI sa investigasyon sa DOJ task force. Giingon ni Santiago nga ang kontraktor sa maong building mao ang mga Diskaya. Nahuman na ang phase 1 sa construction sa NBI building apan wala pagipagawas ang pondo alang sa phase 2, 3 ug 4. Gisulti pa ni Santiago nga mokonsulta siya kag DPWH Secretary Vince Dizon bahin sa maong issue. Kinsa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.